butika. Thank you Lord, thank you Lord, thank you kayo. Okay. Ang suot ang karon to katagan ng pagdagan no. Pinadaki ni usa ka babae nga magpatago lang sa ngan nga Karen. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Karen. Kini akong problema bahin ni sa kong bana nga nasakpan ako. Ug kun nganong na problema kog maayo ini, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kapag tumibok ang puso, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Kapag tumibok ang puso, lagot ka na, siguradong huli ka. Sherem, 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 sherem. Langit ang panganhon. Siguro Hinampak ay karon pa naabot kanta-kanta pa. Hoy! Hoy! Mio! Oy, day. Mio! Day, ngano day? Ha? Day, is that you? Maisdat yo karog maigo kasi Ikaw akong ba upper nang katron. Ano man, ano saban day ha? What's the matter ha? Why are you high blarize this time ha? Ano saban? Kinsa ikontra nimo? Tell me. I will box him. Box him. Ay kog lingaw-lingawa na in English nimong binayabas ha. Ay, unsa man taon ka re. Nganong karon pa ka naabot? Unsa oras sa imong out? Alas 5. Unya, unsa na lang orasa? Kuan kining Tubag! Unsa nang orasa? Tubag ako. Unsa orasa ron? Tubag ako! Wa ko'y relo! Wat ako! Kaya magkuha ko relo ha! Wat ako niya! Nya asa man ka? Mangutada ta sa itong silingan ko ron sa nang orasa! Balik na rin! Labayo, di ka ron, di ka mo balik ron! Balik! O lagi! Sa sula biyani kinabuhi na ko de. Nganong adto mo ka sa tong silingan ha? Magpakauwaw ka? Abi pala sa tong mga silingan, wa tay relo dire. Oh, naambi kay relo nung mutana pa man kadako. Ikaw imo itubag sa imong pangutana kung unsa nang orasa. Ako man nimo pangutan-on nga wa ko relo. Eh bawa kang wa ko relo mutana ka. Unsa nang orasa diha? Hoy, kung tutuki tubag ako unsa nang orasa diha sa imong relo? Unang ago, tubag ako oy unsa nang orasa? Patay akong relo. Mo baho. Pangutana ko sabon kay napugon di ka. Tawa man ka diha. Gusto kang tuslukon ko na? Slukon mo ha? Tuslukon ko na mata nimo. Ay sus, bida pa ka Katukot tawang ngisi-ngisi ka dada. Ikaw ba pagkuuaw lang ko, sunod-sunod man ka ng relo nga gold plated niya patay pagi. Bote ka nakaimoy na ni. Awa. Oh, kung wa, palit imo. Akin Lord! Ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit ang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ay, ikaw, ginin na ka diya? Si tanaw nimo. Ako ang kining, ikaw, nakakuha mo yung kang style sa mga maniningil god. Style nga unsa? Nga, mag-atang bas pultahan ba? Ibawa ka kung sa imong atangan sa pultahan, kaning atong kwarto, nagbuhat ka na ko, nga magawas ko, mag-ilis. Di ara. Kompleto ni? Naunsa biya taon ka. Dili lang di ay kumayad sa itong mga utang kang. Pila may limpyo dahil mo ron? Naunsa biya taon kang oy. O pila lang ako ihatag ni mong kwarta mo, yung taon ay sobra. Ah, mauray sobra. Oh. Unya, unsa man ning bayranan sa tubig, sa kuryente, maputlan ta ani. Kung maputlan ta putlo ko ng imuha ha. Sabi ka mag-antos, wala kay kalingawan. Adi ay nagsalig ka nga mo na akong kalingawan. Ah. Ha, di ko mamatay umawa na miyo. Kay daghan kayong taong skarbon. Uda! Bungo sa ito'y! Kini akong bana may pagkamarukoy ning dako, sikstirada ning kanahan, may kay mudag dipinsa ba, may kay mudag tago. Pero masakpan ko ra man gid ni siya. Unya usa ka adlaw ana. Agoy. Kadakas mga bulingon. Pagkubagani kong nanlabak karon nanasad. Ay, pida gid ni miyo kada gid tawhana. Nagsalig na tiglabas ang mga bulingon. Oh. Unsa din ning pulo niya? Mura magnaay dugo. Dugo. Yun na. Di man din dugo. Mura balik lipstick. Ay, bangag silong kami yung ka. Maputlan takas tumoy ni mo ba? Recorded by X Thunder Gaming. Mayo, bangon sa ko diha, bangon. Talaga, natutulog pa ang Angel. No? Saan ka? Angel, hilasas Ano ka, Angel. patay ko? Bangon sa diha, buslutan ko ng kilid ni mo ron. Saan yung lima ni mo lang ga? Unsa ni, unsa ni?
Ang unsa man lang ga. Ani unsa man ne? Ako ng pulo lang ga. Imo bitaw ni, pero kanang puwa ba kana unsa man na? Ha, murag mansa man na lipsticks babay. Ha? Ngano man eh? Ay, sus, laga. Katulang indira tao small. Katulang isugo ko mo palitaw balde kay buslot ng atong balde. Unya ang tindira dito nagkasikaso na ako. Nalipong siya lang nga. Nya? Natumba siya. Maayo lang gani kay nasao na ako. Mao ka ng lipstick diha dapit sa akong abaga. Pagsao na tao na ako niya. Kay naumod man niyang naong dapit sa akong abaga. Kay kiyapan man. Ay nakiyapan man. O lagi ko yapan o may kaon. May pamahaw dito bayana. Unang nalipong taon siya. Kaya siya am-am. Nganong naibam ka ko si am-am? Kaya man siya bukaon na unsa. Nganong mo sa siya bukaon ko no? Ang butaw, yung ako may butan una na laga. Kung gusto ka lahat to atong tinira pagutan ang ano siya wa mo am-am. Ha! Klaro miyuha ka ha? Kung si klaro taon ana ha, hanap pa dahil ang para nimo nga akong gisulti. Aw, pagkatsuhos oy. Ang tsuhos bitaw. Batay bitaw mo. Mga hitsura pang osbon, muwa pa, pormito kihon, ang mga patignaw. Operahan dayon, i-plastic surgery. Oh, wa na, Mari. Uy, klaro na kaayo na, Mari. Time pa unsay klaro mari. Ay, klaro kayong nagbinuan ng bana ni mo, Mari. Na anay babay. Pero ingon man gud to siya mari nga kadtong lipstick sa tindira to nga iyang gitabang kay nakuyapan. May gayli kuno kay iyang nasaw. Unya ang naong sa tindira na umod ato sa iyang abaga mao nang nagka-lipstick. Ay, sos, Mari. Defense mechanic na lang na, Mari. Ang angay ni mong buhato, no? Sunda na ni mong imong pana. Unya, pagtigom mo dugang pang mga ebidensya, Mari. Unya, og may makuha na ka, nga, dili na siya makalimod pa. Imo nang diskarte kung usaon na ni mo siya. Unsaon din ako mari? Ikaw, kung usaon na ni mo imong bana. Imo ba nang ilawag sa tirong? Imo ba nang putan og tumoy? Bahala na ka, imo na nang palayason ba na ni mo, unsa dia? Unya og dili sa natinuod mari. Unya maputlan ako siya sa tumoy. Hala ka sayang sad no. Mao gani nga imo nang tanid-an, imong bantayan hangtod nga makakita kag makakuha kag dugang ebidensya nga na mabay siya. Mao ba mari? Oh, Mari. Ha? Manako anak Mari uy. Oh, mari. Huwag ipawasa kong unahuna ang gisulti sa kong kumari nga matod pa niya posible kuno nga na mabahay ang akong bana. Ug tungod anak murag gibati jud ko kabalaka ay. Unya to. Oh. Si Takoy. Siya ka nagdakaw paingon gini. Kini pangutan-on ko ni. Kay silang barkadahan ni Mio. Kinahalang mutugan ka na ako sa tinuod takuya ka. Doon lang kay Psst! Takoy! Takoy, huy! Ayun ka. Nga, sirin ka! Karengon. Amaw ka man ng takuya ka. What is your toy, sir? Ha? Unsa imong toyo ba? Ha? Kahina sa sibog in English. Oy, sa mabits research. Pagtarong ano mo sunultihan ha? Oy, na ako'y tuyo nimo. Unsa gani? What is your toyo is? Barkada magid mo si Mio ba? So nahibaw, gitag unsay mga lakaw niya no? Unsa to? Sulti ko sa tinuod. Unsa man? Sulti ko, kinsang babayhan na karon ang gikabuangan sa kumbana. Unsay nga? Unsay nga nagsigsiga-siga na imong mata diha, tus tukong ko na ron. Daan man yung sigagon. Unsa man? Mutukan ka o dili? Kinahanglang sultian ko ni mo kinsa ng babayhan ng iyang gikabuangan. Babae ko taon. Wa mo babae pare miyo taon. Ay nalaglaban ni pag imong kumpare kay nahibaw nako. Ang ako lang gusto nga kung mabati nimo mismo kung kinsang babayhan na. Pamakak ron, kay ako'y musultis imong asawa nga may babay sad ka. O kamo kuyugas akong bana. Ay, buhay ka rin. Sulti lagi ko. Kisa lagi na babayhan ng gikabuangan sa kumbana ron. Wa man gud babae pare miyo gud. Ako noon. Aha, ni angko nang aha. Usa to? Naka-record ni. Wa kang kahibaw, ha? Sige, ako uning ihatag sa imong asawa. Hatag, katawan ka lang. Hanggaw ay katawan ang kusanahan. Huwag kinadada. Dili ba ka tinuod ang iyang gisulti, no? Nada. Pero may nalang kapuyon inig uli. Di na parehas ka ni Adto nga murag kuan ka ng muhagwa pa nako. Aron mo diretso na nighigda. Murag na nagini something. Biga ni bi o kayon ko ni iyang pag. Oh.
Unsa man ni? Kinuo ko. Hala, sakpan ka na gyud biyo ako. Hindi na gyud ka makalimot ka may ebidensya na gyud. Ha, kwintas nga may heart pa. Para kini siyang babae. Maputlan ta gyud kag tumoy ni mo ron. Recorded by X Thunder Gaming. Animal ka pa! Naluko na ko sa Luko di ay. Upat, unsa ba ka, oy? Mulata, baka mahapang mga din na taon. Hapak pa na ron! Karon og di gyud ka mo tukas tinuod, kining gunting mo putol si imong tumoy kaya ay. Saul. Saul! Kana uto ba? Bastos jud ka da. Kinsa ning kwintas ha? Para ni si mong babae no. Ikaw gyud, ikaw kahilas gud nimo. Wa ka kahatag nako bisag sing-sing na lang pakapin sa kanang bubot. Unya karon ang imong babae mahalon pa nga pintas, may heart pa, ha? Paksit jud ka. Paksit jud ka. Putol ka na mo. Bitaron ni matudunggan taon. Oo, Unsa ha? mo taon? Oy, dai paminaw, kanang kwintas dili na ako sa ako ng friend. Nya na na nimo. Napili man na ako lagi hipos kay mawa na inuna dito. Ako lagi dadi sa ato. Tinuod ka? Gusto ka ikay uli na ko kabala ka. Iuli na dito. Nahan man taon ka, oy. Nagduda gid ko sa iyang mga rason pero ako lagi gipasagdan sa pero ako na siya gipanid-an. Unya to? Day, lakaw sa ko ha. Naunsa ko ka bago pa gani kang abot mulakaw na sa Adi, hapit lang ko din his bay. Baron kailis sa taon ko. Kailis son, makayo taon o mga uniform. Tamo adto ta silang prekano taon. Magunsa ka man dito silang kanot? Anay, patrabaho sa prekanit ako. Unsa may iba trabaho niya? Mura kang ilat, yung walang kusina. Mao ba? Sige, din lang ako magdugay kayo. Nagpaabot sa prekano ta. Bye. Sige, Ito na ko. sige. Bye, love you. Ang iyang bag, akong susihon. Hala, ginuo ko. Unsa naman sa ni? Unsa man nga siyang bag? Panty ug bra. Di na gyud ni, di na sa kumutuo ka sa iya gapon ni kauban nahabilin niya iyang gihipusan. Binuang na ni, di na kumutuo ani. Sa iya gyud ning kabit. Sundan ako silang parikalot be. Pre. Okay kay pre. Okay kayo, ha? Abinawagi ka mo rin, ha? Wala na ba ko'y konsumo? Ay, kabala ko. Giandaman ko na na. Og may gilain ko para ana. Mao ba? Siya ka? Wow. Di ako believe ni mo na. Nanggag kay ko O, nimo. siyempre, no. Pero, unay hatan ako ni mo. Happy me. Maligo sa ko, ha? Sige. Maligo kay Happy Marta Ruto. Tao na. Ligo dito ka. Sige. Saka. Ara saka. No need na. Kay naghigwa. Uso na ko dali. Hubuon ta na imong gawa na. Hubuon. Hubuon. Aray. Hinaya lang, babes. Ay, ako li hubos akong karsunis, ha? Sige, dali Basig na. maipit siya si Pira. Okay, hubo ah. Hubo ah. Ginuo ko in town, uy! Mao din mo ingon ka nga wa kay babae kay naa day kay la. Pero nakasabot ako. Mao na tong panty nga tibak ug bra. Baka uwaw lang gyud kanako nga ni mana ka kanako ni maglawas siya bayot ka nako. Ay napakita nako dito sa bahay ha. Ay nagyud miyo ha. Sakol. Sakol mo. Aray! Mao na akong problema. Bisan sa akong nahibawan nga bayot ay akong bana pero sakit gihapon alang nako tungod kay tulo na mi katuig nga nag-uban isip magiayon ug karon pa nako siya nasakpan. Gusto na ko siyang pabalikon sa bahay pero ludpon man sa ko. Uy, basta akong buhaton niya. Unsa man og kamo ang pasultihon, Karen? Danan. Thank you. Okay, Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karoon na Si Inday. Inday Karen? Karen. Si Inday Karen. Ate Pres. Problema Karen, Ate Pres, kay nagtuo siya nga himabay kay ang bana. Karon hinlakim na kay bayot mo na Ate Pres. Nasakpan pag yun niya, ginoo ko. Ala, no? Ang iyang gipalayas, mao ning problema si Ate Pres kay Kay? murag ludon naman siya siyang bana taon. Sa una ni. Mao ba?
Nandiyo yun, analudon ka na. Pero ang uban natin, pres, mudakot. Okay ra. Okay ra nila, pero kini siya, di siya ganahan, lain na siya, no? Tinood na. Lain siya kayo. Una-una niya, namayot man ni siya, uy. Tinood bitaw. Mao dai wa kay uyab nga babae, lalaki dai mo. Nasakpan ko niya ati pres, nga naibraog panty sa suod sa iya bag. Mao dai sulog dito si man. Aloy, kalu. Bam, uday ate Ay, gani si Bambina, magka-relate gini, ani. Usa ka ba na? Ya. Misuod sa kwarto sa gigdaan sa uyab sa iyang anak. Niya? Wala kong mamisita ka ang gwapo kayong lalaki nun sa uyab ko. Ayaw tulog sa kwarto ha, kay sudlon ka ni Papa. Oh, ana, oh. Napoy ako amigo sa una ate pres nga magbait-bayot siya ate pres. Nga naman. Niya. Mo na yung style, mabait-bayot siya. Di dagat kay saya suod mga babae. Mga babae. Oh sus, ini gabi ito dyan. Wala, uy. Naunsa, no, bayot di ay. Okay, dito na lang natin paambit lang niya. Kinsa ni nga niya itong sindir, ha? Si Karen? Oh, sa Si ate pres. Karen. Ma'am Karen, kanang na ako ipaambit nimo na kung ari ka duha ni ka book sa Old Testament o sa New Testament. Sa Old Testament, Genesis 16, versikulo 2. Paminawa, Ma'am Karen, ha? Miingon si Sarai kang Abraham pa man sa wa pa man sa giusap sa Ginoong yang nga ni Abraham kay Abraham na si primero. Miingon si Sarai kang Abraham. Nakita mo nga ang Ginoo wala mo tugot nga manganak ako. Busa adtua ang akong ulipon ug pagpakighalawas kaniya. Basin pag makabaton akog anak pinaagi kaniya. Aha. Mao ni ang katong sulugoon ni Sarah ni Abraham. Nagibaan ka ni Abram. Oh, nga gingan ang asawa miningon nga lakaw dito nya mo na nakaanak kaning batang lalaki panganlang Ismael. Kasi pangalan tong babae, Bam? Sarai o ay Sarai. Hagar. Ah, Ang Hagar. ilang ang ilang sulugoon si Hagar. Hagar niya, Oh. Sarah mo nang... Si Sarah or Sarai mao ning asawa ni Okay, Abraham. okay ra nila kani ato inana, no? Oh, okay na natin. Oh, kay wa man siya nang baso ko no. Sa banahon pang Moises at Pres. Oh, apan sa pagligid sa panahon at Pres, ipanalangin na si Sarah, nakabato na siya anak mo, kanang anak ni nga si ang Diyos ni Abraham, Diyos ni kalimut ko ha, ang iyang anak nga si katubag papa ni Jacob, Diyos ni Abraham, Diyos ni kada balik lang ta. Old Testament ha. Pero kaari ka sa New Testament, no? Atong isumpay diri Karen. kana. No. Galacia 5 Oo. versikulo 19. Mato bradre, sayon kaayo, pag ila sa buhat sa tawhanong kinaiya, makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat. Ani maigo dire, no? Ang sa Old Testament at Pres, nindot og kinaya nga asawa ni Abraham kasi siya giningon nga pagkigilawas atong sulugoon aron makabaton kung anak pinagi niya. Pero karon dire sa New Testament dire sa kuan, gingon na dire nga ang salawayon nga buhat dire sa English version gitawag kani abnormal sex. Kanang na ang makita kung pinagi sa mga hilas ng mga buhat pag sa salawayong pagpakighilawas. Ang akong pasabot ka rin, mauni na hitabo sa imong bana. Primero, maayo pa yung relasyon mo mo Old Testament. Diri na tato mo, murag na New Testament. Kaya na may salawayong pagpagkighilawas, kaya imong bana, imas maibog og bayan, na ibog paglaki. Karon, ako pa katawa na gulyat ka ng, wa ba ka ni murag na usab kaniya sa bana, tungkol kay siya, kanunay magpud siya kung murag mapahitas. Kada taon dapog. Kada dapog. Ay, di tingali, Bam. Di, adaan, Iyagid ginana, ginana siya. Iyagid na. Mayahon yun na siya, Bam. Oh, dili Ay, tungod pagkamayan ana na nga siya. dapugon. Ah. Dapugon sa siyang asawa dili tungod ana. Iyagid na. Nanag yun na niya. Oo, kay naay ubang panultihon nga, okay kuno sa kaasawa at Pres, kung ang iyang bana, gikaibgag bayot, kahit sa aning natong sugilanon ko, ang iyang bana, maoy na bayot, o Bayot, naibog og good. laki. Bayot, Bayot good. yun, no? Oh, bayot, Oh, good kay siya. pong patubang mga asawa, ang iya ko nung bana, naibgan og bayot, okay ra, kay kadal simana na may usa ka sakong bugas. o grocery. Okay ra ko, no? Oh. Ingon ani karon nga ang iyang bana mo naibog og laki, sa ato pa, Siya mabudatong. siya may mga kwarta. Oo. Oo nga, puro Siya yung mga tagong kwarta, Oo, Bam. siya mga tagyo na. Siya yung mga kwarta. Sakto ditong ako. Nga ikaw, mga tagong kwarta? Dili, kaya ako maging nangakarang, ano sa mata magbuwag? Oo. Yung sige hung gidulit yun yung dunggan. Oh? Gidulit yun yung dunggan. Gidulit siya, siya. Gidulit yun yung naudar kong dunggan ko liya. Ayun. Oh, yun siya. Mahal ta ka. Ah! Mag-undan ka, ay! Puro ka mo kwarta. Saan mo na dito lumanon? Kada ko, ay, puzzle. Diha.